siyag mga pagday o pagsimba, tungog o himaya alang kaniya. Siya ang ayan nga tugyanan sa tanang kadungganan, labing gamhanan o balaan nga Dios sa tanan. Sa simbahon siya magdayeg ta kaniya, ngamit kay bayaw ta o iwara-wara, musa-musayaw ta o ilukso-lukso, pagdayeg sa Ginoo sa iyang kamaayo sa kinabuhi ko. Dalik na mga igsoon pagdaygon ang Dios nga matahon, awitan siyag mga pagdayeg o pagsimba, tungog o himaya alang kaniya. Siya ang ayan nga tugyanan sa tanang kadungganan, labing gamhanan o balaan nga Dios sa tanan. Sa simbahon siya magdayeg ta kaniya, ngamit ibayaw ta o iwara-wara, musa-musayaw ta o ilukso-lukso, pagdayeg sa Ginoo sa iyang kamaayo. Sa simbahon siya magdayeg ta kaniya, ngamit ibayaw ta o iwara-wara, musa-musayaw ta o ilukso-lukso, pagdayeg sa Ginoo sa iyang kamaayo sa kinabuhi ko. Siya ang ayan nga tugyanan sa tanang kadungganan, labing gamhanan o balaan nga Dios sa tanan. Siya ang ayan nga tugyanan sa tanang kadungganan, labing gamhanan o balaan nga Dios sa tanan. Sa simbahon siya magdayeg ta kaniya, ngamit ibayaw ta o iwara-wara, musa-musayaw ta o ilukso-lukso, pagdayeg sa Ginoo sa iyang